adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o gatoy ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguan lang ko sa pangan nga Helen. Hingkod ang pangidaron, Minyo, ug kanhi abroad ang akong bana nga si John. Itago na lang sad ang among address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among napalit o gipatukuran na mo ubay ug gamay nga negosyo. Aron yung hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ha? May gusto kang palitong ngayon, ha? Unta, John. Aron tukuran na to sa tumbay. Ug magtukod sa tagmaayong negosyo dili napita. Kay gusto nako ba, nga last na lang ng paglarga nimo, uy. Ayaw nagbalik og pang-abroad. Magnegosyo na lang tayo niguli nimo. Kay paita gid ini magkalagyo ta, uy. Di ba nagsabot na mataana? Nga mamundar ta? Maumi abroad ko? Ay, uy, igo na ning atong natigom good. Makapalit na ta og yuta og makatukod sa tong bahay og negosyo. John, wa ko mangandoy nga madato og maayo, ha. Apan magkalagyo ra man gihapon ta, uy. Way gamit. Ang importante nako nga niya ka sa akong duol, John. Dili ko kana ikabaylo sa imong kita diha sa abroad. Maong pauli, ha. Ug ayo nagbalik diha sa abroad. Helen. Wow! Kanindot kag mo man ang imong mansyon, oy, Lynn. Sa baka diha sa lioy. Mansyon ba? Nga kagamay ra anong bayan? Igo ra mo nang kapuy-an. Pero ganahan ko sa designs mong bay ba, Lindot. Tinuod? Lagi. Na, kung magbay gani ko, no? Ako yun na, pasundan ng imong design ba? Sige ba? May problema na, Asal. Kung kaluhaan mo kining akong bahay. Ay, tuod. Pero sila mabot si John gikas abroad. John, unsa imong tanaw sa tong bahay, ha? Nakauyo na ka sa personal? Napakita ko naman nimo sa atong video call. Nga unsa man, ha? Nga nakita naman nimo karon. Okay ra. Ang imong pagbuot ang matuman bahin sa design ning atong bahay. Kapag ang gusto ko makita mao ang titulo ni Yuta. Ha? Nakuha na nimo ang titulo ini? Ingon man to ka nga wa pa. Kuan, pinamba na lang ang kuwang para mapatransfer na sa atong pangahan ang titulo ining Yuta. Apan, wa pagid mo hatag ang tag-iya sa yuta sa pinumber. Unsa? Uy, siguro ana uy. Nakagasto na betas papatukod og bahin ning Yuta, ha? Unya wa pa din sa atong pangan ang titulo. Aw, akong sunahon tug balik ang tag-iya ining yuta. Monitoring kaya kailangan Hay. mag-ano rin. Pag nga na John B, pag nga na balita. So, Paong mo na nimong balita. Nga maminaw pa man tatabahin sa COVID. Ganahan sa kang maminaw ana no, nga makaguol. Ha? Ay, John. Lisod na kay ta tungod ani COVID. O kinahanglan na natong ihunong ang operasyon sa ato negosyo kay lugi na ta. Hinay na kay ato negosyo. Ibaligyan na lang ka nato ning atong bayog yuta. Unsa? Ay, maglisod na tagbawi tungod ani COVID oy. Og sayod ka gid ana. Mao nga ibaligyan na lang nato ning atong property. Oh, ikaw ang magbuot. Og, oy, apurahan ang tagyan ning yutaa nga matransfer na ang titulo ning yutaa aron nga makabaligya ta ini. Mabalhin na sa atong pangan. O lagi. Makiksuti kog balik sa tag-iya sa yuta. Kung mao na nga inyo nang ibaligya ang akong yuta, ako ang mangitag bayar ana. Ha? May laing interesado ang yuta. Siya ang baligyaan ta sa akong yuta. Unsa? Usa ka tuig lang sukad na mo mapalit ng yuta. Nito mao ning health crisis nga COVID-19. Naapektahan ang among negosyo, nahurot-hurot ang kwarta nga among nahipos.
Mao nga nakahuna-huna na lang mi og baligya sa among yuta. Nakigsulti unta ko sa tag-iya sa yuta, kay wa pa manggod ni napabalhin sa among pangan ang titulo, kay dili man gyud siya mohatag sa PIN number. Apan ingon siya nga siya nalay mangita og buyer. Unya, Oh, unsa naman? Hain naman tong gingon sa tag-iya sa yuta nga kailan niya nga maoy mupalit aning iyang yuta. sa iyang yuta ba oy? Nga ato naman gyud unta ni. Kay nabayaran na gud nato siya ining yuta. Ambot lang gyud sa unong tag-iya ini. Nga dili man gyud mohatag sa PIN number aron mapatransfer na unta nato sa atong mga pangan ang titulo aning yuta. O sana sa inungdan kung nga nung wa ko musupak sa imong gusto nga ibaligya na lang ning yuta. Kay way klaro ang gipalitan ta ini. Mao nga sa naman ang bayad nga iyang gingon. Oh, mapay po niya nga Lunes ang Biyernes ko no. Muanhin na ang buyer. Unya, Domingo naman ron. Ugma Lunes. Kung wa gihapon ang buyer nga iyang gingon nining yuta, kita na mangita og buyer ning yuta. Kung may palit ani, uy. Ha? Tinuod ka, Sali? Lagi. Dahan, di ako nakagusto aning bayan ni mo, ha? O ganahan ko sa inyong luna ba? Labi na sa inyong bahay. Kay magpapagunin na human. Mutuig na ba na? Mao pag ipagtuig. Ay, okay na na, uy. Ako'y palit aning yung bayo yuta. I-cash na ako. Oh, ingnan na tong tagyan ni yuta alin. Nga may buyer na ta. Ipaklaro niyan titulo ni yuta. Ha? Ay, nausap niya yung tituloan eh. Hatagan pa nato glugway ang mupalit nining yuta. Sabto nato, okay? Dili ba yung dali rong panahon na tungod ining COVID? Pero sir, may nakita naman kung taming buyer nga willing mo bayad og cash aning yuta. Mao nga kinin na lang ang among Ay, dili buyer. lagi, dili. Pabuton ta tong akong buyer. Kay siya ang gusto nga mupalit nining yuta. Unsa? Asa naman tao nang giingon nga buyer sa tag-iyan ining yuta alin? Ay, ambot lang lagi ni tiguwa nga lagi oy. Na, hindi pa lang tamado nga gabaan kay tiguwa nga siya. Gitubag ko na sig maayo. Murag may nangayo magkatahuran dyan. Kinsa man ka na? Ako ang gusto mo palit sa inyong yuta. Oh, maayo noon, ma'am. Nga nagpakita ka na gitaw namo. Aron sa ingon nga tumahisgutan ang bahin ni yuta. Og mabayra na minimo ni yuta. Oy, I'm sorry ha. Dili ba ya cash ang among sabot ni Sir Miguel nga tag-iya sa yuta? Installment ba ya? Ha? Installment? Installment? Kalit ito nga ang kailang buyer sa unang tag-iya aning yuta kay siya ang mupalit sa yuta. Apan, installment. Samtang may buyer ning among kaila nga willing mo bayad ani o cash. Nisupak mi sa unang tag-iya aning yuta. Apan ingon niya, dili siya mo pirma sa pagbaligya sa yuta kun ang among buyer ang mupalit ini. Ang among mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana, napalit na namo ning yuta. Dili ba gud nga kami na ang matawag nga tag-iya ani? Dili ba di mi kabuot kinsa ang among baligyaan ini? Ikaduha pangutana, nakabayad na mi ining yuta. Apan wa lagi matransfer sa among pangan ang titulo ini tungod kay dili mohatag sa PIN number ang tag-iya sa yuta. Pwede ba namo siyang ireklamo ini? Ikatulong pangutana, gusto namong ibaligya ning yuta sa kailar sad namo. Mahimo ba ning ipangana mo diretso sa pangan sa among buyer bisag dili mo pirma ang napalitan namo ining yuta? Ikaw pa to katapusang pangutana. Maong gusto namo nga ang among buyer ang mupalit kay i-cash man gud niya. Installment man ang gusto sa buyer nga kaila sa tag-iya sa yuta. Ang among nahibaw-an nga nangomisyon pag yun siya. Unsa may angay namong buhaton aron kami ang masunod sa pagbaligya ining yuta. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Helen. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, punto legal,
personal, behavioral, emotional, ug mga problema sa mga ginadiling droga. Of course, dili ra gyud ako mga sukintig paminaw. Duha baya gyud mi kabuok. Naaman si Dr. Obra. Padayon lang gyud ning ato ang programa kay di man gyud mo na mo pwede pasagdan, no? Og committed gyud mi sama sa kamo, loyal kaayo sa ato ang programa, kami pod loyal kaayo ninyo mga sukintig paminaw. Mo na ang ato ang mga letter senders padayon gyud nga gihimuan og script, no, gihatagag kinabuhi sa ato ang scriptwriter ug labi na sa ato ang mga artista sa kahanginan diri sa RMN Production Center. Sa katungwa pa makapadala sa ilahang suwat suliran, maonin ha ang paagi kung saan nyo pagpadala. Email address suliran_612@yahoo.com or naatay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender nato karong adlaw, tawgo nato sa pangan nga si Helen. Gipadaan ni sa kini ang akong suliran official writers page .legal ta. Atong napaminaw nga nag-abroad man to ang bana ni Helen og nakapalit sila gyuta. Ila dayon kining gibalayan, of course no, nga nugong adto tagawas para gyud makatigom, para gyud mo asenso ang kinabuhi sa ato ang pamilyas, no? Og nakatukod sila og negosyo apan after a year niabot ang COVID crisis og naapektuhan ang ilahang negosyo. Maong gusto na lang nilang ibaligya ang ilahang balay ug yuta apan ang problema wala pa ma-transfer ang titulo ini ngadto sa ilahang pangalan kay nagdumili og hatag sa PIN, no? Ang tag-iya sa yuta ug dihang gisulti nila ang tag-iya sa yuta, ilang na plano niingon kini nga siya na ang mangita og buyer sa iyahang yuta. Apan dugay nga ni pakita ang giingong buyer, maong nangita na lang sila og laing buyer, ilahang buyer mismo. Nakakita sila og willing mo bayad nila og cash. Apan kalit ni pakita ang giingong buyer sa tag-iya sa yuta kay siya ang mupalit. Apan dili cash kung di installment. Unsa magyud ining mga yuta kagubot, no? Usahay. Okay, unang pangutana ni Helen. Napalit na namo ning yuta, dili bagud nga kami ang matawag nga tag-iya ini, di ba di ay mi kabuot kinsa ang among baligyaan. Okay. Wala kaayo na nasulti sa drama, wa pod naka-attach diri sa iyahang Facebook nga suwat, ang kaning suwat ni Helen kung unsay mga dokumento para mapakita na matan-aw nako og mapamatuod niya ang iyang giingon nga napalit na gyud nila ang maong yuta og sila na gyud ang tag-iya. Ako lang ning i-assume ha nga naminaw mo sa akong tambag sa una. Unsa ganito'y kinahanglan nga dokumento para mahimong valid ug legal ang pagbaligya or ang pagpalit og yuta? Nalimot na mo, deed of absolute sale. Kinsa gani pwedeng makabaligya, kinahanglan ang katong tag-iya. Og susiho na to ang dokumento, ang titulog, wa ba ni na prinda, wa ba ni na remate, og unsa pa na din ha, okay? Now, ang nahitabo karon is this. Napalit na ninyong yuta, akong i-assume na namoy deed of absolute sale, kung valid na nabayaran na po ninyo ang buhis, wa lang na-transfer ang title, pero permado ang kaning dokumento, kamugin ang tag-iya sa yuta. And as owner of the property, kamoy magbuot kung kinsa ang pwede nga mo, usay buhat, gusto ninyong buhaton sa yuta. Ibaligya ba na ninyo, ipremda, paabangan, inegosyo, nara ninyo, inyong ibaligya, kamo po'y magbuot. Kung kang kinsa ninyo, ibaligya. Dili makabuot ang tag-iya, katong karaang tag-iya nga inyong gipalitan anang maong yuta. Wala siya katungod kay pagdawat niya sa, basta fully paid na lang, dawat na niya sa kwarta. Pag-execute niya sa deed of absolute sale, klaro mo ka na nakabutang dito. For and in consideration of the pilay palit niya, o pilay baligya niya, no? To me, received, of which is hereby received in full, I hereby sell, transfer, and convey. Unsa may pasabot ana, capital letters pagali na tanan, bold letters pa. But pasabot ana, pagpirma sa tag-iya, no, sa seller, sell, transfer, and convey, iya nang gi-give up, iya nang gihatag, iya nang gibalhin ang titulo ug katungod ug pagpanag-iya anang maong yuta. Busa kamo gitag-iya sa yuta. Okay? Ikaduhang pangutana, bayad nami aning yuta apan wala pa matransfer sa among pangalan ang titulo ini. Tungod kay di mo hatag og PIN number sa ang tag-iya sa yuta. Pwede ba namo siyang ireklamo? Okay, wa kay ko kasabot unsay pasabot nimo sa PIN number. Kay di man ni ATM.
ang kaning yuta, di man ni credit card. Ang gikinahanglan raman nimo sa pagpalit sa yuta is kung titulado, the original transfer certificate of title, owner's copy. Kana ganing may pagka-orange, nga brown, nga dokumento, nga gi-issue sa Register of Deeds, nya nay nakabutang din ha, title number. Nya mo man ay ato ang kinahanglan ipakita og ang tax declaration, no? Nya mo man ay atong kinahanglan ipakita sa BIR kauban sa deed of absolute sale para mabayaran ang capital gains tax. Unya, ma-issuehan na dayon tag certificate authorizing transfer or registration. Unya mo bayad tas buhi sa munisipyo or sa syudad kung asa nin located ang yuta. Unya mo adto dayon sa Register of Deeds, ihatag nato tong original title, kansilahan, isuhan mo bag-o. Wa jud ko kasuway unsa na yung proseso nga mohatag og PIN number, no? So wa kay ko kasabot unsay pasabot ninyo aning dapita kay maura man gyud na ang proseso sa pagpabalhin nato og yuta, okay? Now, ang ako alang unsay basihan nato nga makaingon ta nga kamoy tag-iya sa yuta. Kung wa pa ninyo naa pa ang title sa inyo ha, ang kanang inyong kuptan nga lig-on is ang kanang deed of absolute sale, no? Muna pinaka-importante natong dokumento para pagpamatuod, no? Granting and assuming na valid ug sakto ang pagkahimo notaryado ng dokumento ha. Ikatulong pangutana, gusto namong ibaligya ning yutaa sa kaila namo, mahimo baning ipangalan namo diretso sa pangalan sa among buyer bisan dili mo pirma ang napalitan namo ni ining yutaa. Di man siya kinahanglan actually mo pirma, no? Kay kamo naman ang tag-iya sa yuta. Kinahanglan na ang kinahanglan na gyud ninyo kuhaon ang title. Kay kana nga naa mo deed of absolute sale, kamo naman dapat ang mo pirma ug mo execute sa deed of absolute sale sa pagbaligya ng inyong yuta ngadto sa laing tawo. Way labot ang tag-iya, ang karaan nga tag-iya. Ikaupat ug katapusang pangutana, gusto namo nga ang among buyer ang mopalit kay cash man jud. Installment na ang gusto sa buyer nga kaila sa katong karaan nga tag-iya, among nahibaw-an nga nangumisyon pa siya. Unsa may angay na buhaton aron dili kami masunod sa pagbaligya ining yutaa. Wa gyud mo laing angay buhaton. Wa ko kasabot kanang wa po niyo na transfer. Akong pangutana asa ang titulo aning maong yuta ug naa ninyo way katungod ang karaan nga tag-iya sa pagbuot kinsay inyong baligyaan ug unsa po'y pamaagi sa pagbayad ug pagbaligya ninyo. Kamo ang naay katungod, why say ang karaan nga tag-iya, di siya kabuot, no? Di pud siya kakontrolar ninyo. Ang dapat niyang ihatag, and I hope na hatag na niya ninyo, kay angay gud unta na niyang ihatag katong pagpirma pa lang niya sa pagbaligya ng yutaa, ang katong title, ang mga dokumento kay dapat i-turn over na niya ninyo. Pwede mong muduol na lang og abogado para makahatag og tabang og issue og demand letter niya para ihatag niya ang title kung wala pa man gani ninyo ang kanang maong mga dokumento, no? Kay para maklaro og mahusay na lang pud siyag sulti, mga makibaw siyag asa siya dapat mo lugar anang inyong transaksyon. And ang iyang lugar wala siya'y lugar. Di siya pwede kabuot ninyo kay di naman siya tag-iya. Kamo man ang tag-iya. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Stay safe, mga sukintig paminaw. Mana so sa ka mayo adlaw kanyang tanan nga masukin ti paminawon ini nga dumanan so sa kaawit. Ingon man sa artista nga magatong kinabuhi akong kaagi. Ako si Kyle. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kinakong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Never thought that I could love. But it's true. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pala siyang kaagi karon mo kaning sa kalalaki nga taga-Lamakan Yati Liluan, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Kyle.
mo ming gibiyaan, ma. Wala si Papa. Ano karon? Iman sa ming gibiyaan. Rest in peace, ma. Ay, kamanaka na mo. Ako'y bahala sa kumagabangahod. Isip kinamagwangan. Ako'y masuportan nila. Kuya, wala na kuya. Hindi na pala bigil na. Samli sa ati din na. Ito sa ila. Mupahuay sa kuno siya. Wala no? Kamla ka niya ba ni rin eh? Ibaw siyang nginan lang kay karong panahon na niya. Ken, abi ni mo kuya. Ilan na mo katuig ni Ate Dina. 4 years na mo pero kung makauyo na niya para ni mo. Ano ba yung batasan? Puro ba gwapa? sakto na. Basta na. Ken! Uy, naara man di ka din eh. Ganyan na lang ko nangita ni mo. Ay, sorry. Kuya, si Faith di ay. Iksuon sa kong uyab. Oh, ay. Kinabagwagan ko isuon ni Kent. Hello. Kinamanghuran sad ko. Kalit sa Faith. Ikasama bala sa akong kuya ha. Muduol sa ko sa mga parentihan nga na Miller. Okay? Oh, sige Ken. Kyle. Uwa ko kay bawat si angay na kong isulti para mugaan-gaan ang imong gibati. Pero, huna-huna nga, naaragid mi permi. Pamilya, biyata ni mi. Salamat, Faith. Sa tinood lang ha. Naginanas kong ika-istorya. Alam di ko masiko na una nga, wala si Mama. Kabala ka, uy. Uwilingon ko maminaw ni mo. Gikoptan niya akong kamot. Baga kag naong? Gihaya pa gani imong inhan, pero nagbiga-biga ka na. Nawalan ko kadiyot, nangita na kaglain. O gikababayan na ka. Ikaw kahap ko dakta. Aray! Aray po eh! Kinsa ka! Kinsa ka! Tinaon sa ba? Buhi siya. Gitukmod ko ni mo, Kyle. Tungod lang ini babayana. Uy! Huwag na naslugan mo kang balita eh. Yeah. Buwan ko na siya din. Tana. Ihatod ti kasi inyo. Tana. Buhi ko. Tana. Unsa ba? Buhi ko! Diya ka na ha? Ug ayaw na pagbalik dito. Nagkasabot ka? Wow ha! Nga parte ba ni mo sa kuha? Tungod ba kinaabtan ta mo sa imong babae? Ha? Tungod kayo nagpakauaw ka lang. Nisubra ka na, Tina. Wala ko magkasabot siyang matasan. Panahon nga, kinahanglan di ka, wa ka. Pero karon, nakoy kastorya lain, mag-iskandalo din ka. Wala sugat ng kamaldita ni mo. Unya, sa may gusto ni mo? Ha? Sorte! Ayaw ko kagita, Tina. Sorte! Sorte na yan! Magbuwag na! Kyle! Sukad masukad. Huwag yun ta magbuwag. Tungkol kay dili ka mo sugot. Matagi kayo magkibuwag ko ni mo. Unya ka nun? Makigbuwag ka na! Gikapoy na ko, Tina! Kyle! Kuya, nalubong na sa mama. O siguro ko nga, dili siya gusto nga magbugot ha. Eh, mag-uol siya. Naibaw ko. Unya, anong nagbugot mo kaya? Buwag namin ni Tina, Ken. Eh, wow! Good news! Ken. Happy ni mo kuya? Na-crash burst fit ni mo. Unsa? Oo, ningon siya na ko. Ngano ko nung wa ko musulti nga gwapo ko nung akong kuya. Yeah. Ay pag si Faith lang imo. Gwapa na buutan bagid. Kent.
Wa pa na sa kong nauna, Kent. Mag-focus lang ako sa akong trabaho. Inabaw na ka. Wa na tayo ginikanan. Aw, ikaw kuya. Na, kauyab ginaglain straight na. Magmahay ka. Kent. Kuya, sigurado ka nga mo-duty gid karong gabi eh. Dili ka masugat para Pasko. Uli gidong. Kinahanglan masagod nga mo duty ko. Aw, ikaw. Pero kung mausab ang imong nauna, kuya, tawagi ko ha. Kay adto ko magpasko sa pamilya sa kong uyab. Sa ilang Faith. Ha? Mag-uban mo ni Faith? Oh, hindi kuya. Ayay. Suya ka no. Sabay. Sige na, lagaw na. Sige. Bye kuya. Kumusta naman ka din si Faith? Bisa ka dito may nagka-istorya pero nakadaig ko siya ipagkita ang batasan. Oh, si Tina. Anong nanawag ba niya? Hello? Hello, Kyle. Oh, Tina? Naghila ka? Kyle, buntis ko. Oh, unsa? Unya, anong aray ka manawag na ko? Kinsa man niya akong tawagan? Nga ikaw mayamahan. Tina, tulo na ta kabuan nga nagbuwag. Ugsod anong tulong kabuan, wako may baong. Kundiin ka. Kung kisi kauban mo. Baong, ayaw kong iapil-apil ang imong problema. Kyle, sukat na nagbuwag. Wala ko makauyab og lain. O sigurado ko nga imon ni. Tungod kay sukat masukad. Ikaw ra gid, Kyle. Ikaw ra. Tina! Mau ba kuya? Ningon siya titina ni mo anak? Oh, okay, mahimo na kuya. Kinahanglan nga barugan kita niyo kay basin og imo ginang anak. Mao lagi. Kung tinuod man nga akong anak, di ko gusto magbahay. Pero wa na gyud ko gustong Tina, Dungkin. Mausad. Amo ding wa ka ganahim duty. Tungod diyan ang balita ano. Pero maayos sad nga niapas ka din ni kuya. Aron daghan ta. Oo, okay. Huwag ko magkakita ni Faith. So, pag-abot ko din ni sila. Asam ka siya. Kuya, uy. Taas ko na magliog na. Kita may bangita na mo. Oo, ay, waman. Pero, wala lagi ko kita ni Faith. Ganinaran lakaw. Ayay. Ganun nangita mo kabi? Bito, no? Ganun nangita mo ko niya. Usap ka nang gipati na. Ano naman? Nagkagusto ka ko ni Faith. Pero, gidinailan ako sa kong kugalingon. Kuya. Unsa naman ko? Kuya, huy! Okay ka? Wala mo kamtingog. Oo, okay ko. Okay ko. Uy! Ano? Ha! Let's do see them day! Merry Christmas! Merry Christmas kaya! Merry Christmas! Merry Christmas! Go, Merry Christmas! Merry Christmas! Kuya, kadiyat ha. Mudool sa ko sa kong uyab o sa iyong pamilya. Oh, sige, dugid. Sige. Merry Christmas! Merry Christmas! Oh. Uy! Si Faith. Yan na siya. Merry... Merry Christmas! Uy. Dong! Dali, suot mo. Merry Christmas ninyo. Excuse sa sabi ba? Ito ako sila sa mama ko. Okay, babe. Si Uyab. Kyle, milagro nga, nakadingin ng Pasko.
Oo. Nga naman ko. Sakit ka kundugan nga. Nakita ko si Faith nga. Nailaing kuyok. Gusto ko magkikistorya niya. Babe, dali lang! Babe! Oo, babe! Kyle, excuse ha. Sakit sa kundugan. Nagatugod ang mga tao. Ako dala usan nag-inom din eh. May dala na eh. Mawaan sakit sa kundugan. Palagi ka matog. Dili ko katog. Ikaw nga nung wapam ka matog. Dili sa ko katog. Yata kan mahigiyo mag-istorya. Di na ko usik ka na higayon. Musulti ko Faith sa kong feelings para niya. Pero ang pagkutana, dawaton baka ko niya. Nga may anak naman ko. Naay hugaw nga kong naong. Gitutukan mo ko ni magmaayo. Sorry. Wait. Mahal ti ka. Kyle. Sorry kung karoon pagkamusulti ni mo ini. Tungo sa kadaghan sa kong inauna. Hindi naayal ko sa kong kugaling na. Nga nagkagusto ko ni mo. Pero may uyab na ka. Di ka na kinalang mo tubag. Gusto lang akong mapagawa sa akong gibati. Gusto lang akong maibaw ka nga. Nga love ti ka. Nga nung karoon pa magkanisulti, uy. Dugay na ko nakagusto di mo. Ug hangtod karon. Nangandoy gihapon ko nga magkagusto sa duta ka na ako. Wait. Mahal sad ko nimo. Oh, Kyle. Ano pagkakita pa lang na ko nimo. Dili na kamawa sa kong una-una. Mauna ka uyab bisa kong uyab karon. Ano ma-prove na ko sa kong kaugalingon kong love na bagining akong na-feel para nimo. Pero ako masayo. Ikaw na ganang akong gipangita, Kyle. Ikaw ra. Wait. Wait! Ang dimbal katawan na ka! Babe! Basta na! Basta na, please! Basta na! Mulaban ka! Mulaban ba yung ganyan? Ha? O sige! Pagpili! Pagpili! Siya o ako! Wait! Pagpili! Si Kyle! Bugo ka, Wait! Bugo ka! Magmahay ka! Wait! Kyle, okay na ka? Wait, tinood ba to? Ha? Ako yung gipili. Oh, Kyle. Sukad ba sukad? Ikaw ra kiyon. Yes! Yes! I love you, Faith. Can I touch you? Nagtukong si Tina na gina ako ikadayon. Tungod sa mong kadugay. Pero ako magdahom, nga may love ko ni Faith. Buutan siya. O nadawat po niya, nga may mabot kong anak ni Tina. Dinhin na lang kutob. Nagkasalamat sa pagtagan ni akong tampo. More powers, RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Kyle nga taga Lamakan Yati Liluan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, Never Thought That I Could Love. Never thought that I could. Ang maong kaagi kibatan og duha sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas.
Kamusap mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagan salamat sa inyong pagpaminaw.